Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mayong gabi natong tanan. Karon ang katapusang simbang gabi. Hinaot nga ang mga nakalahutay sa pagtambong sa siyam kagabi makasinati sa grasya sa Dios. Makadawat og gasa dili gikan sa kalibutan kundi gikan sa Dios. Nini karong pagsaulog nato sa santos nga misa atong ipadangat sa Dios ang atong mga intensyon. Ug aron maandam kita niini, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ay kami nakasala kanimo, Ginoo maluhod ka. Ginoo maluhod ka. Nakalapas kami sa himong kahayo, Kristo maluhod ka. Kristo maluhod ka. Ipadangat ang imong gugmag pasaylo, Ginoo maluhod ka. Ginoo maluhod ka. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunahay nga Dios sa pagpalandong namo sa nagkahiduol ng pagkatao sa imong anak nga nagpahiubos sa pagpakatao gikan ni Maria ang Birhen og sa pagpuyo uban kanamo nangamuyo kami. Maluyon ta siya kanamo nga imong dili takos nga mga alagad. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa pasahon ni Malakias.
Miingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ipadala ko ang akong sinugo, pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit moadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy, moanhi o magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya. Kinsa may makaharong inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ania ipadala ko kaninyo si Elias ang propeta. Anos apa moabot ang adlaw sa Ginoo, ang dako o makalilisang nga adlaw, aron pagkabig sa mga kasing-kasing, sa mga amahan, ngadto sa ilang mga anak, ug sa kasing-kasing sa mga anak, ngadto sa mga ginikanan. Tingali unya moabot ako, ug mohampak ako, ug kamatayon sa yuta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Yang ngalan niyo mga ulo ug tanaw, kayang inyong kaluwasan hadlunan. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kayang inyong kaluwasan hadlunan. Ipakita ka nako o Ginoong ang imong mga paagi, ug tudloy ako sa imong mga agianan. Agga kako diya sa imong kamaturan, ug tudloi ako. Kay kawang Diyos nga akong manluluwan. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kayang inyong kaluwasan hadlunan. Maayo ug matarong ang Ginoo, sa ingon ni kita siyang ngadto sa makasasalang sa agianan. Nagatultul siya sa mapaubsanon ngadto sa katarong. Nagatulo siya sa mapaubsanon sa iyang agianan. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kayang inyong kaluwasan hadlunan.
tanang mga dalan sa Ginoo maayo ug makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sayang kasabutan ug sayang kasuguan. Makikigalang ginukan nila nga madlukon kaniya. Ug ang iyang kasabutan aron pagtudlok kanila. Iyang ngadang mga ulo ug tanaw, kaya iyong kaluwasan hadula. Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na ug nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan o mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila nauntang hinganlan siyag Zacarias ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana. Unya misinya sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias ug misulat, Juan ang iyang ngalan. Ug nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias ug gidaig niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Hudiya ang balita mahitungod niining butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini ug nangutana, unsa kaha ang kaugmaon niining bataa? Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay, ikaw, O Kristo.
karon ang ikasiyam nga simbang gabi o katapusang simbang gabi. Pila man kaninyo ang nakahurot o simba nining siyam kagabi sa simbang gabi. Isa ang kamot. Salamat sa Dios. Abi nako wa gyoy nakahuman o nakahurot. Na adi ay mga igsoon o congratulations kaninyo. Nining katapusang simbang gabi, atong pamalandungan ang ngalan Juan. Atong nadungog sa Ebanghelyo, nga nganlan na unta sa katawhan og Zacarias ang bata nga gianak ni Isabel, apan miingon si Isabel ayaw. Juan ang ingalan kaniya. Misinyas sila sa amahan nga si Zacarias ug nangayo si Zacarias og sulatanan. Ang iyang gisulat, Juan ang iyang ngalan. Ang ngalan Juan nagpasabot og God is gracious or gift of God. Gasa sa Dios. Kung atong hinumduman, sa dugayng panahon, nangandoy ang magtiayong Zacarias ug Isabel nga makabaton og anak. Kay sa kultura sa mga Hudiyo niadtong panahon na usa ka tunglo alang sa mga magtiayon nga walay anak. Mao manggani nga nawad-an na og paglaom si Zacarias nga manganak pa ang iyang asawa nga si Isabel. Kay tigulang lagod kaayo sila. Wala nagud mutuo si Zacarias sa giingon sa anghel nga magmabdos ang iyang asawa nga si Isabel. Tiaw mo na, tigulang na kayo silang duha. Maayo unta to kung bata pa si Isabel, ka pwede rag si Zacarias tigulang niya, bata ang iyang asawa, makaanak pa. Apan tigulang na kaayo si Isabel, imposible kaayo alang sa tawhanon nga kasagaran nga mahitabo. Apan gidungog sa Dios ang pangandoy sa managtiayong Zacarias o Isabel. Ang ilang anak si Juan. Gihulagway ni Kristo si Juan nga walay tao nga labaw pa ni Juan nga magbubunyag. Ug gani ang katawhan nga nakasaksi sa pagkatao ni Juan, nakaingon sila, unsa kaha ang kaugmaon nining bataa, kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Si Juan ang dakong gasa kang Zacarias o kang Isabel. Ang espiritu sa Pasko, mga igsoon, kay di naman kapugnan, og mas gabi magmisa na pasidungog sa pagkatao sa atong manunubos nga si Jesucristo o paghandom sa iyang pagkatao. Ang espiritu sa Pasko, espiritu sa paghinatagay og mga gasa. Ang pulong Juan o ang ngalan Juan nagpahimangno kanato
sa pagka manggihatagon. Kay mauman kini ang espiritu sa Pasko. Kung ang atong giapas, adunay madawat nining Pasko, nan wala ka makasaulog, wala kita makasaulog sa tinuoray nga espiritu sa Pasko. Adunay linya sa awit ni Jose Marichan, whenever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe there's Christmas and it's truly in our hearts. Ang matuod nga Pasko, anaa ang espiritu sa paghinatagay. Ang espiritu sa Pasko, espiritu sa paghatag. Kundo na may madawat, nan bonus lang na. Dili gayod maoy tumong kay atong gisaulugan si Kristo. Birthday ni Kristo. Dili atong birthday. Ang kasaulugan sa Pasko is Christ-centered, dili self-centered. Dili ato, mao nga, dili nindot, paminawon ang muingon, mingaw ning Pasko ha, wa man ko nabusog. Samot na, dunay muingon, wa jud ko nahubog. Diha kunoy sugilanon dito sa usa ka dapit sa Europa, one of the countries sa Europe. Diha kunoy barbero. Unya ang maong barbero tungod kay nagsaulog man og jubilee, dili siya mudawat og bayad. Free ang iyahang service. Dihay tao. Human siya nagpa-haircut. Mingon siya sa barbero, pila ang akong bayad. Mingon ang barbero, walay bayad. Kay jubilee year man karon. Lipay kaayo ang maong tao. Nya katudi ang maong tao, tag-iya og dako kaayo nga mga nga garden, vegetable garden. Pagkaugma, naglinya ang mga utanon diha sa pultahan sa barber shop. Ikaduhang tao, ikaduhang customer, human gi-haircut, gitupihan sa maong barbero, mubayad na unta siya, umingon ang barbero, jubilee year karon, dili ko mudawat og bayad. Free of charge, free ang akong service. Ang maong tao, tag-iya og tindahan sa mga panapton. Pagkaugma, dito atubangan sa pultahan sa barber shop, nagkalain-lain nga mga panapton, may karsones, may t-shirt, may polo, o daghan kayo. Gihatag sa maong customer, agig pasalamat kay free good of charge. Ikatulong customer, Pilipino. Nagpatuping Filipino dito. Unya, human siya, gitupihan, mubayad na unta siya, giingnan siya sa barbero, walay bayad. Free of charge kay jubilee year man karon. Mipauli ang maong Pilipino. Pagkaugma, naglinya ang mga Pilipino dito sa barber shop. Dili kaayo maayo sugilanon para sa mga Pilipino nga ang giapas taking advantage sa kaayo
sa usa ka tawo. Dili kini mao ang espiritu sa Pasko. Ang espiritu sa Pasko mao gayud ang paghinatagay, ang pagpanghatag anaa unta sa ato ang huna-huna o kasing-kasing nga niining panahon sa Pasko. It is better to give than to receive. Ug kung madunat man kita'y madawat nan, bonus na lang kana. Ang uban, maayo kayong magpadungog-dungog. Merry Christmas gift. Ayaw kalimot sa akong Christmas gift. Ang matuod o tiunay nga timbaya, simple lang, Merry Christmas. Uban sa mapahiyumon nga panagbuhay, uban sa maayong kabubuton, uban sa mahigugmaong pagtimbaya. Simple lang, greetings of love. Munang giingon, mag-unsa man ang humay, nya magkinawrasay, mas bali pang kamunggay basta nagkahigugmaay. Mas bali pang ginamos basta timos. Mag-unsa man ang litson nya imurang pahilakon. Bahalag buwan basta nituman sa mga saad. Ang espiritu sa Pasko, espiritu sa paghinatagay, espiritu diin atong masinati ang gugma sa Dios, ang gihatag sa Dios, labaw pa sa mga butang kalibutanon. Give love on Christmas Day. Hinaot, diha sa inyohang mga sakop sa pamilya, diha sa ato ang mga kaigsuunan, ilabi na diha sa pamilya, makapadayag kita, bisan simple nga pagtimbaya. God loves you. And I love you. Mao kini ang espiritu sa Pasko. Atong daygo ng Dios diha sa mga gagmay nga mga butang apan kinasing-kasing. Matod pa sa awit, jutay lang kini apan kinasing-kasing. Ordinaryo lamang kini, yano lamang kini apan puno sa gugma. Mao kana ang matuod nga espiritu sa Pasko. Mamahimo kitang mga huwan ngadto sa atong isig kataw, kay ang Dios naghatag sa iyang kaugalingon ang pinakadakong gasa nga rika nato. Hinaot nga nining umaabot nga Pasko, atong masinati ang matuod nga espiritu sa Pasko. Duol naman ang atong pagsaulog, moingon ko kaninyo, advance Merry Christmas kanatong tanan. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Gihinganlan ni Zacarias ang iyang anak ug Juan, ug nangahulugan ang Dios nagmapuanguron, masaligon sa kamapaanguron ug sa kamanggihatagon sa Dios, mag-ampo kita sa pag-ingon,
Ginoo, sa imong gugma, dungga kami. Ginoo, sa imong gugma, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan o sa gobyerno, sa tinuuray mo padayag sa mapuangoron sa Dios. Pinaagi sa ilang may gugmaon, ug malaho tayong pag-alagad sa katawhan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, dungga kami. Nga pakabililhon nato ang atong Kristohanong pangalan ug dignidad, ug maningkamot nga mapuy-an ang atong panaad sa bunyag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, dungga kami. Nga ang mga pamilya magbag-o sa ilang gugma, kahiusahan og suporta alang sa usag-usa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, dungga kami. Nga ang mga masakiton makabaton og kahupayan ug kalipay tungod sa mga pag-ampo ug mga pagdasig sa ilang mga kabanay ug mga kahigalaan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslalon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, dungga kami. Nga ang mga nangamatay sa katapusan makasulod na sa puloy-anan sa atong langitnong Amahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, dungga kami. Ginoong Dios, ang kinabuhi ni Juan nga magbubunyag, magdasig kanamo ngadto sa mas dakong kabalaan. Puna kami sa iyang espiritu, samtang nangalagad kami sa imong katawhan. Iniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita karon aron ang inyo ang akong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga mao'y kahingpitan sa among pagsimba sa Dios. Makapuypuy unta kanimo aron sa ulogo namo sa putli nga kasing-kasing ang sinugdanang mga adlaw sa among manunubos. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi, gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipayla siya diya sa pag-abot na niya. Siyang nagpuno kanamo sa kalipay,
samtang nangandam kami, pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo. Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangup o pagdaig ug busa, uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Sa
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong ug kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Juan nga magbubunyag, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga salam. Ingon nga nagapasaylo kami
sa mga nakasalan mo. Ug dili mo kami itugian sa panulay. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panaginig sa unay. Peace. Mga igsuon, ini mao ang kordero sa Dios. Si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo. Apani pamulong mo lamang ug mamaayo ako.
magampo kita. Ginoong Dios, ikaw ang tinubdan sa tanang kahayag ug paglaom. Tanawa nga maluluyo ng imong mga sulugoon nga nagkupot nining mga kandila. Ingon nga timaan silang pagtuog, pagsalig kanimo. Panalangini, kining imong mga sulugoon o kining mga kandila. Hinaot nga ang kahayag nini mga kandila mudan nagusab sa ilang mga kasing-kasing. Magpaiway sa kahallok, magpalig-on sa paglaom, o magiya kanila diha sa dalan sa kinabuhi. Ipadala ang imong Espiritu Santo aron sila mahimo mga buhing saksi sa imong kahayag diha sa ilang mga banay, sa ilang mga katilingban ug sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ngadto sa inyong mga panimalay, ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadagi paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo.